Okay. Niya usab si Veritas, no? Si Silver Dondoyano Sr. alias Veritas. Niya na punta aron magtuki og mga issue may labot na sa pagtuo. Ang atong hisgutan karon kining mahitungod sa usa ka interpretasyon sa Biblia nga ang kapasiugdaan ni mga Seventh-day Adventist, no? Ang Seventh-day Adventist nga gitukod o ang nagsugod mao si Ellen White, no? Ellen White. Ang mga sakop niini mao nga grupo gitawag og mga Sabadista, no? Kay hugtanon kay sila nga nagatuo nga ang adlaw ipapahulay nga Sabado kinahanglan ipadayon gyud hangtod karon ug ang wala gatuman ani isipon nga wala dias kamatuoran. Kining issue mo focus lang ta sa kining bersikulo sa Biblia nga ilang gigamit sa ilang pagtuo nga kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko na sayop gyud ni anang pagbantay sa adlaw nga Domingo. Kay giilisdan lagi ang adlaw diin mao gyud balaanon. Sumala sa ilang gitudlo ang balaanon Sabado gyud kon Saturday ikapito ka adlaw sa semana. Giilisdan man kuno na natong mga Katoliko og Domingo di modo nasayop ta, no? Nakasala tang mga Katoliko kay atong gisupak ang insakto gyud nga adlaw nga pabantayan sa Ginoo. Og usa sa gigamit nga bersikulo nga kapasikaranan sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist ang Daniel 7:25. Daniel 7:25. Ang Daniel 7:25 gihisgot nga adunay tao o mga tao nga mag-ilis sa kasuguan sa Dios. Usabon ang kasuguan sa Dios. Mao na ang giingon sa Daniel 7:25 tagna kuno ni nga natuman sa simbahang Katoliko kay ang simbahang Katoliko pinagi sa mga lideres na ini gausab sa adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. So ang Katoliko mao'y katumanan anang gitagna sa Daniel 7:25 nga magausab sa sugo sa Dios. So mao ni ang atong hisgutan karon nining segment sa exposition, no, ni Veritas. Pagtuo ni Veritas. Pagtuong Katoliko ni Veritas. Okay. Ato ni siyang tinawon, no? Kay ako ni adto hapit man pud ko Sabadista, no? Ni tuo na gyud ko ani sa una pero wala lang ko mobalhin sa. Oh. Pero karon nga nahayagan ako, nasayod na ko sa mga tubag nga Katoliko o kumbinsido ko nga akong giakseptar nga ang tubag o mga katin-awang Katoliko, no? Satisfied ko og mao ni karon, no? Partly mao ni ang akong ipadayag ninyo karon
ngano mo ingon ko nga kanang pasangil sa mga Seventh-day Adventist policy na siya. Ug nganong policy o sayop ang gipakatap nga impormasyon sa mga Sabadista tungod kay kung atong tun-an pag-ayo ang Daniel 7:25 dili gyud na mohaom sa relihiyong Katoliko, sa mga pagtulod ang Katoliko. Nga naman, okay, kung atong tun-an ang Daniel 7:25 nga adunay tao o mga tao nga mag-usab sa kasuguan sa Dios, unang-una nganong dili na siya Roman Catholic Church. Tungod kay kung atong tun-an ng Roman Catholic Church, wala gyud usba sa Roman Catholic Church ang balaod sa Dios nga kanang gitawag og moral. Kung maghisgot kani tag balaod, dili man nagsama ang balaod, no? Na ay balaod seremonyal, na ay balaod moral, o nagali disciplinary law, nagani ecclesiastical law. Ang gipasabot gyud nga dili angay usabon, dili angay usabon, so laing termo na dili angay ilisdan, okay, kanang balaod sa Dios nga moral, no? Wala gyud na usba sa Katoliko ng balaod moral sa Dios. Kung doon na may gipang usab ang Katoliko, diha ra na sa mga disciplinary law, ecclesiastical law baka unsa pa, ceremonial law, diha lang kay bisan gani ang mga Sabadista kahibalo pod sila nga dili tanang balaod dili pwede mausab. Okay. So atong klarohon ninyo kanang Daniel 7:25 ang gipasabot diha nga tao o mga tao nga nisupak sa Dios kay giusab ang balaod sa Dios. Ang balaod nga gipasabot diha kanang balaod moral sa Dios, moral law. Unsa man ang moral law? Samaan ang 10 Commandments. Ang 10 Commandments mao na gipasabot, no? Na pulo kasugo sa Dios ang gikuan man kuno gitawag man nato nig na pulo kasugo sa Dios kanang balaod moral. Ang gitawag nato og divine law o moral law kanang 10 Commandments, sama ng ayaw pagbato ng laing Dios gawas sa matuod nga Dios, na ayaw pangawat, ayaw panapaw, ug unsa pa na, dili ka magpatay. Unay moral law, wala na usaba sa Katoliko. Bisan kanang gipasangil nila kanang Sabat. Kanang Sabat atong ayo kung matun-an nato na og ayo, ang Sabat aduna na siya duha ka elemento. No? Sa mga Sabadista god nganong nakaingon sila iusab sa Katoliko ang Sabat, dayon ila din ang ikonik nga ang balaod moral mo'y giusab sa Katoliko tungod kay ang ilagong pagsabot anang Sabat lunlun moral. Lunlun moral. Pag ilis gani og adlaw diin asa nato ipatunong sa una-unang adlaw sa simana o ikapitong adlaw simana din atong giusab og unang adlaw simana, para nila mao puno na ang pag-usab nga violation. Now sa ato gud sa Katoliko, kung doon na tayo giusab diha sa Sabat, dili ang iyang moral nga esensya. Kay ang moral nga esensya, kung balaod sa Dios moral, dili gyud na angay usabon. Perfect gyud na. Nganong usabon pa man na. Diba? Oo. Ang giusab sa Katoliko, ang iyang ceremonial essence sa Sabat. Okay. So mao na. Ang mga Sabadista gud nakaingon sila nga giusab sa Katoliko ang balaod moral sa Dios kanang Sabat, kaya ang ilang pagsabot sa Sabat moral ra. Wa sila kahibalo nga ang Sabat dili na siya lunlun moral.
na siya ceremonial element o essence nga mao lang na ang giusab sa Katoliko pinaagi sa iyang authority. Kanang gitawag og binding and loosing. Balikon kus pag-ingon, ang balaod sa Dios moral sama anang napulo kasugo, basta moral ang esensya, wala gyud na usaba sa Katoliko. Unya kanang Daniel 7:25 nga gipasabot diyang tao o grupo sa mga tao nga mag-usab sa balaod sa Dios, ang gipasabot ana nga balaod sa Dios nga giusab moral. Unya ang Katoliko wala man gausab sa balaod moral sa Dios, o nang dili Katoliko ang giiguan. Di ba, mga igsoon? Dayon, unsa pa? Unsa may prueba nato nga wala gyud gipang-usab sa Katoliko ang balaod moral sa Dios sama anang Ten Commandments? Kaya nga naman, kung mubasa tag libro nga Katoliko sama anang Catechism of the Catholic Church, opisyal na nga basahon nga Katoliko, gitudlo gyud ang Ten Commandments. Kahibalo mga sabadista ana kay nagbasa po na sila Catechism sa Katoliko. Sila mismo kahibalo man unta nga ang Katoliko nagtudlo og napulo kasugo. Nagtudlo og napulo kasugo. Pero mao lagi ang ilang sayop tungod kay nasayop sila sa pagsabot unsa ng Sabat. Kay sa ilang pagsabot ang Sabat lunlon moral. Kay ang Katoliko nag-usaban sa adlaw ug asa na ipatunong, moingon na din sila na gilapas gyud sa Katoliko ang balaod moral sa Dios nga kanang Sabat. No. Dili ang moral essence, dili ang moral element sa Sabat mo'y giusab sa Katoliko. Bakak na kung moingon sila nga ang moral essence sa Sabat mo'y giusab sa Katoliko, wala na usba sa Katoliko ng moral essence sa Sabat. Unsa man day ng moral essence sa Sabat? Ang moral essence sa Sabat kanang kung giunsa na pagpadayag diha sa napulo kasugo mahitungod anang Sabat. Now, unsa man day ng Sabat, di ba? Adlawng ipapahulay. Unya kanang adlaw ipapahulay, kung maghisgot kay tag adlaw ipapahulay, anong mapahulay man kay kana gigahin nga adlaw alang sa pagsimba. Maunay moral. Gigahin nga adlaw alang sa pagsimba. Adlaw nga ipapahulay kay igahin nga adlaw alang sa pagsimba. Maunay moral essence sa Sabat, ang pagsimba. Unya mahitabo na kung maghisgot ta og semana, mahitabo na kausa sa usa ka semana. Dayon mahimo ng tawgon og 7th day after 6 days work. Di ba niya? Kana adlaw na nga gigahin nga pahulay aron sa pagsimba. Mao nay moral essence sa Sabat. Unya mahimo na siyang tawgon og 7th day after 6 days works. Kaya naman puno man kakaadlaw ato nang igahin sa pagtrabaho niya ang kanang ikapituan na muna silbi natong adlaw sa pagsimba. Adlaw nga ipapahulay. Mao na mga igsuon. So, mao na ang moral. Nakaron, nganong moingon ta nga kung asa na ipatunong ng ikapito, kung asa ipatunong ng ikapito, o unsang adlaw na matunong, nganong moingon ta nga seremonyal na? Ug tungod kay seremonyal, mahimong usbon. Tungod kay, kung basahon nato ang napulo kasugo, wala giapil sa Dios diha ang pagladlad sa mga moral nga essence ang kung kanus ata musugod og trabaho diha sa usa ka semana. Wala gingon diha nga kung magtuman mo anang adlaw sa Sabat, adlaw ipapahulay, kinahanglan nga ang unang adlaw gyud sa pagtrabaho kana gyud unang adlaw sa semana nga Domingo. Wala mag-ingon ang Dios ana, no? Kay kung gibutang pa na sa Dios ng kinahanglan unang adlaw gyud sa semana musugod og trabaho, mao na nga ang ikapito matunong ng ikapito ka adlaw semana, so di na mausab. So mao na nga ang pagpatunong sa adlaw kanus ata musugod og trabaho o kung asa na matunong diya sa
Tuwi kanang ikapito, ceremonial essence of the law na. Nganong ceremonial essence of the law? Kay kung ceremonial ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, nagpasabot kung asa po na matunong ceremonial. Nakuha ninyong punto? Di ba? Tanawa, basahan ragon ninyo ng napulo ka sugo. Ang giingon sa napulo ka sugo, unom ka adlaw mo trabaho, kay pag-remind man na atong creation, di ba? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wa maghisgot diha ang Dios o kanusa diha sa semana musugod og trabaho. Giingon lang unom ka adlaw trabaho kay mao man na ang pag-remind natong creation nga sa unom ka adlaw nagtrabaho o nigibuhat sa Dios ang tanan ng kalibutan, si kapito pahulay siya. Di ba? So mao po na ang giingon diha sa Sabat nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og si kapito pahulay. Kay ngano man mo pahulay, adlaw ka na sa pagsimba. Igahin para sa Dios mo bitaw nga sa New Testament ang termino nga common gigamit dili Sabat kundi Lord's Day, although sa mga Hudiyo kay permanente man ang Saturday mo na Sabat ang term. Pero kung ayaw nagtuon na to ang history sa Christianity, doon na pag-differentiate sa Sabat o Lord's Day. Nga ang Sunday mo ay Lord's Day, then ang Sabat i-term na sa Saturday sa mga Hudiyo. No? Pero di siya ta maghisgot ana, balik sa taning napulo sugo. Giunsa na paghanay sa Dios ng Sabat. Di man niya nga ang Sabat sumala sa pagtulon ang Katoliko, dili na siya lunlon moral. Kay kung lunlon moral pa na siya, ngabot pasabot hasta nang pagpatunong sa tangadlaw musugod og trabaho ug asa na matunong ng ikapito kung kuan pa na siya, moral pa na siya, sakto ang mga Sabadista. No, di ko musupak. Sakto ang mga Sabadista nga dili gyud pwede ibalhin gikan sa 70 of the week ngadto sa unang adlaw semana. Kanang espesyal nga adlaw alang sa Ginoo. Dili na siya pwedeng ibalhin. Kung ang pagpili unsang adlaw musugod og trabaho, kung moral pa na siya, kay gilatid sa napulo ka sugo, dili na pwede usbon. Mao na nga sakto gyud unta ang Sabadista kung giingon ana pa pagsugo sa Dios. Pero kay kung ayaw na tugbasa ang sugo sa Dios mahitungod sa Sabat, wala gyud mag-specify ang Ginoo nga moral ng kinahanglan musugo jud og trabaho Domingo o unang adlaw semana para nga ang ikapito dili na mausog permanente ng Saturday. Nakuha ninyong punto? So mao na ang sugo sa Dios mahitungod sa Sabat nga ang iyang essence moral dili na usbon sa Katoliko kay kana akong Sabat nga gipasabot moral kuman, moral essence, everlasting covenant na. Maghisgot kalitag kanang moral, everlasting na. Kay kanang pagsimba na to sa Dios, everlasting man na. Kanuna bisag tuwatas langit, simba magyud ta sa Dios, di magyud ta kay magpatupong-tupong sa Dios. Di ba? Ubos ra gyud ta sa Dios, kinahanglan muhanggan gyud ta sa Dios, but pasabot magsimba ta kanunay sa Dios. Mao na nga kanang buhat sa pagsimba, everlasting covenant. Di ba kay moral man na kanang musimba ta sa Dios. Kinahanglan gyud ta musimba sa atong Creator. So mao na kung maghiskot og Sabat, ang moral diha nga wala usba sa Katoliko kanang pagsimba. O paggahin og adlaw alang sa pagsimba. Mao na moral. Pero kung asa na ipatunong mao na seremonyal. Nganong seremonyal? Kay ang balaod moral diya sa napulo ka sugo wala maghisgot nga ga-specify gyud nga kinahanglan unang adlaw semana gyud musugod og trabaho, parang ikapito di mausab kay moral man. Pero dili man moral ang pagpili unsang adlaw musugod og trabaho. Ato pa seremonyal. So kay seremonyal, so ang ikapito pud ana pwedeng mausab kay seremonyal man. Di ba? Subot po sabot diya sa usa ka semana, matag adlaw ana, pwedeng mahimong 7 day. Kung mag-usob-usob ka
O kanus ka musugod og trabaho na karon nganong Saturday man, nganong 7th day of the week man ang Jewish Sabbath. Adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Tungod kay sa kasaysayan, ang unang adlaw sa pagtrabaho sa mga Hudiyo kanang unang adlaw semana nga Domingo. Diba? Wa tay lalis nga kung maghisgot og unang adlaw sa semana. Unang adlaw sa semana Domingo gyud. Pero lahi nang moingon kag unang adlaw sa semana og unang adlaw sa trabaho. Diba? Diba? Ang unang adlaw sa trabaho dili na siya specific kay may pwede man nato ng usabon, di ba? Mingon ni tag Lunes ko sugod og trabaho, ang uban mingon Miyerkules ko, ang uban Domingo ko mosugod og trabaho. Ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho, pwedeng iusab na. Di ba? Pwedeng iusab. Mga igsoon. So mo na nga ceremonial essence ang pagpili unsang adlaw mosugod og trabaho kay wa man nahisguti sa napulo ka sugo nga kinahanglan mosugod yung trabaho sa unang adlaw semana nga Domingo. Ang giingon diya sa balaod moral sa napulo ka sugo sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay. Mao na. So kung ingon ana ang pagkasaysay, any day sa usa ka semana pwedeng mahimong 7th day. Kay nagdepende man ka na unsang adlaw mosugod og trabaho. Ang mga Hudiyo mosugod og trabaho unang adlaw semana, unang ikapito Saturday. Walay lalis ana. So wala tay lalis ana mga kanang mga igsuon. Pero timan mo gini timan-an. Unsay kalainan kung moingon tag unang adlaw sa semana o unang adlaw sa pagtrabaho? Unsay kalainan ana? No? Parehas nga una. Pero kung atong i-qualify unsay kalainan, ang unang adlaw sa semana is specific. Di ba? Sa atong kalendaryo, ang unang adlaw sa semana Sunday. Dili gyud na siya Monday, dili gyud na siya Saturday, di po na siya Wednesday. We both agree, sa Badista o Katoliko, puros mo yun nga sa atong kalendaryo, ang unang adlaw semana, Domingo yun. Pero kung maghisgot tag unsang adlaw ta mosugod og trabaho, depende. Kay mahimong imove man na. Di ba? Nganong pwedeng imove ang unang adlaw sa pagtrabaho mo bitaw na nga ang gobyerno moingon unang adlaw sa trabaho na turon Lunes. Di ba? Pero dito kas mga Hudiyo kay kinahanglan matunong yun ang 7th day sa Saturday, unang adlaw sa trabaho nila, Domingo. Pero ambot lang kay unsang kalendaryo ilang gigamit. Di ba? Kay kung sa atong kalendaryo ang gipula man ang Domingo. Di ba? Kay gipula ng Domingo, but masabot, di ta magtrabaho ana. Di ba? So, mauna. So nakuha niyong punto, lahi nang moingon ta nga unang adlaw sa pagtrabaho o unang adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana, wa tay lalis Domingo. Pero kung moingon galitag unang adlaw sa pagtrabaho, depende. Unya kay ang Sabat, giingon man unang kaadlaw trabaho ikapito pahulay, nakaroon og mosugod tag Lunes unsa may ikapito. Sunday. So kung mosugod tag Lunes, ang mga Sabadista di kaigo. Kay ang Sabado, ikaunom pa man. Di ba? Kung musugod ng Lunes, ang atong ikapito, Saturday. Di ba? Kanang Saturday, ikaunom na. Di ba? So kung ato yung tumano ng 7th day cycle, kung Lunes mong sugod, Katoliko may correct. Kay mo may 7th day. Di ba? Pero kung musugod po tag Sunday, di, Sabadista po ay correct. Okay, Saturday man po yung matunong na yung kapito. Kung musugod og Sunday. Pero kung musugod og Monday sa trabaho, Katoliko may correct. Kung musugod og Lunes, ang 7th day, Sunday. Di ba? Correct ang Katoliko. Kung musugod po og Sunday, ang correct sa Badista po, kaya ang 7th day, Saturday man.
Di ba? Usay marambol na ko pag-istorya. Sa ilo akong masipyat. Pero I hope nga nakuha ninyo akong point. Di ba? So muna, nganong ang Sabat sa mga Hudiyo Saturday? Tungod kay ang unang adlaw sa pagtrabaho nila, kalamang unang adlaw sa simana nga Domingo, munang ikapitong Saturday. Pero timan ang ceremonial essence sa balaod sa mga Hudiyo, masabot din nato nga ang ilang ceremonial essence kadtong musugod og trabaho sa Domingo, unang adlaw semana. Mao na unang adlaw semana. Dayon nga sa ato pa, kung asa ng ikapito ana, mo po na ceremonial essence nila. Sa ato pa, ang Saturday Sabbath kay matunong man ang ilang seventh day ana, mo na gitawag ni San Pablo og landong, shadow. Uto gitawag niya ang Sabat sa mga Hudiyo, shadow. Kung maingon glitag shadow, but pasabot dili patumao. Kay dili pa man tumao, na ay gipaabot ana nga bag-o. Muha umpod kay bag-ong kasabutan. Nya timan-an nato nga ang himuon sa Dios nga bag-o nga kasabutan, dili ni siya parihas sa daan. Di ba? Timan niya, ang bag-ong kasabutan nga gamon sa Dios sa iyang katawhan, dili niya iparihas sa daang kasabutan. Di ba? Kunya, sa ako nang giingon ninyo, ang bag-ohon sa Dios, mao lamang ang kanabang ceremonial essence sa balaod. Dili niya bag-ohon tong moral, kay kanang moral niyang balaod, di mo na pwedeng usbon na to everlasting man na. Di ba? Basta maghisgot kay tag moral everlasting na, sama nang magsimba ta sa matuod nga Dios na di na mausab sa langit ta Diyos kita mo simba. Di ba? Wa po yawa dito. Sa po simbaho na ito yawa dito. Po yawa dito. Di ba? So mauna. Mga igsuon. Na ang ceremonial essence sa mga Hudiyo nga musugod sila trabaho Domingo o ang ilang ikapito Saturday maunay ceremonial nga alang sa mga Hudiyo. Mo bitaw ang mga CFD mo ingon nga kanang Saturday Sabbath sa mga Hudiyo na tinuod yan na. Kay ngano ang ilang 7th day matunong magyong Saturday ug mao man na gipasabot ni Saint Paul nga landong ug pasabot dili pato na anay katumanan ana sa umaabot nga matunong nag-adlaw sa pagkabanhaw. Matunong nag-adlaw sa pagkabanhaw. Timana na to. Unya, nganong sigurado ang mga Katoliko nga ang Sabat duha gyud ka esensya, duha ka elemento tungod kay kung wala pa na siya ceremonial essence kay timan nila Ginoo ang mga Sabadista nganong maglibog sila di sila kasabot sa Katoliko kay lunlun moral lagi ilang pagsabot sa Sabat. Kay nausab man ng adlaw, ilan na ding sabton nga halagi usab sa Katoliko ang balaod moral sa Sabat, o di man na mao. Kung kahibalo pa lang unta sila nga ang Sabat duha ka essence, one is moral and the other one is ceremonial, kahibalo pa lang sila, dayon kahibalo po sila nga ang giusab sa Katoliko ang ceremonial ra, dili makasabot unta sila sa Katoliko. Pero karon lagi nga nakahibalo na sila, I hope na muundang na sila sa West Katoliko. Di ba? Akong balikon ha, wala gyud usba sa Katoliko ang moral essence sa Sabat. Unsa man ang moral essence sa Sabat nga sa usa ka semana mugahin gyud tag og pahulay kay mupokus ta sa pagsimba. Mao ni moral essence sa Sabat nga wala na undangis Katoliko. Mo bitaw sa Hebrehanon 4:9 giingon na gihapoy Sabado. Ug pasabot na gihapoy adlaw sa pagsimba. O na gihapoy adlaw nga igpapahulay kay adlaw man na sa pagsimba. O na may muna pasabot nga na gihapoy Sabado. Dili na ingon na gihapoy 70 tuig pero dili na diha alang sa mga Kristiyanos kay landong lagi itong karaan. Maghiskon naguglaing adlaw sa pahulay Hebrehanon 4:8.
Dayon gipasabot, gi-implied po na sa Psalm 132 verse 8. Kadtong giingon sa King James Version, "Arise, O Lord, into thy rest, o into your rest, you on the ark of thy strength. Bangon, o Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon." Okay, unsa man ang bangon, o Ginoo diha, no? Sa atong exegesis na kanang bangon diha referring to the resurrection of Jesus Christ, kay gipatay man to siya, nabanhaw. O katong pagkabanhaw mo na gipasabot ang Psalm 132:8 nga bangon, o Ginoo, pasabot resurrect. Okay, bangon, resurrect, di ba? Then giingon niya, bangon, o Ginoo, ngadto sa imong pahulay. Sa ato pa masabot nga ang adlaw sa pagbangon o adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo pahulay. O kung imong sabton pahulay magina. Di ba? Kaya giisip mo na nga adlaw sa pagsimba, di ba? Na to'y teksto na limot ko nga sa dihang nabanaw si Kristo, nakita siya, gisimba siya. Di ba? So, ingon na nga ang pahulay sa Ginoo kung maghisgot tag semana mao nang adlaw sa pagkabanhaw. Kay kung Saturday pa, di Saturday po unta iyang gipili, mabanhaw siya. Pero kay nabanhaw siya Domingo, sa tupa ang gipili niya nga pahulay, ang adlaw siyang pagkabanhaw. Di ba? Kay kung gipili pa niya ang Saturday, di diha unta siya mabanhaw, pero kay pagpakita niya sa iyang pagkabanhaw Domingo magyud, sa tupa iyang pasabot nga ang Christian nga pahulay Domingo. Anang adlaw sa kanabang pagkabanhaw niya. Unya ang prueba na to ana, masabot na. Although panahon ni atong panahon nga wala pa kayo kanang hingpit ng pagbalhin sa solemnity. Pero imo nang makita nga nahimo nang espesyal sa pagsimba sa mga Kristiyano ni Kristo kanang Domingo ngano man kay timan iragod katong pagkabanhaw ni Kristo nga ang mga tinun-an ni Kristo nang hadlok, no, sa mga Hudiyo, kay sila man tong amigos Ginoo niya gisintensyahan gutong kamatayon si Jesus Christ, di ba? Dahil mo tong pagkabanhaw sa Ginoo, ngayon ang mga tinun-an nagtago dito sa lawak, ug asa to nga lawakin sa katong balaya ilang gitiguman, dayon nikalit og tungha si Kristo sa sulod. Dayon unsa may ilang gibuhat dito, di ni simba sila sa Ginoo. Yan, mo tinuod nga tigom Kristiyano, kay mga tinun-an mo to ni Kristo gatigom nga nisulod si Kristo, nga niingon si Kristo, mainyo unta ang kalinaw. Di ba? Di masabot gali nato bisag way mabasa diyang litra por litra nga gasimba sila sa Ginoo ato, pero natural unsa may ilang buhaton inig tungha sa Ginoo, di mo simba sila sa Ginoo. Di ba? Bisag ako mo pakita ang Ginoo nako, ang una gyud akong buhaton ang pagsimba niya. So masabot bisag dili ka makabasa dihang ang mga apostoles sa dihang nagpakita ang Ginoo sa sulod sa lawak nga gitangkahan, nagsimba sila. Bisag way mabasa nga ang mga apostol nagsimba niya, pero implied na, klaro na. Ano man, unsa may ilang buhaton ining pakita sa Ginoo, alang-alang maglutok na sila ana, magsiga ilang mata. Nga Ginoom na ilang nakita nga angay simbahon. So automatic. Bisag way mabasa litra por litra nga gisimba nila ang Ginoo, pero masabot. Di ba? Unya, kung atong itandi tong si Kristo musulod sa sinagoga, sa templo sa mga Hudiyo, kanang sa adlaw nga Sabat, Saturday, timan kato nga tigom, kato nga pagsimba, dili to Christian nga pagsimba, ngano man, Jewish Sabat to. Ngano man, naa sa templo sa mga Hudiyo. Kung musulod gali ka sa templo sa adlaw Sabado, dili na sa Christian worship. Jewish Sabat na, kay ang Sabat sa mga Hudiyo Saturday yun. So kanang kutlo-kutloon sa mga Sabadista nga si Kristo kuno ni sulod sa adlaw Sabado sa mga sinagoga, nagwali, ang mga apostol pod maupod. Tinuod man na kay niadtong higayon nga gamay pa bago pa nagsugod ang iglesia, simpre mo apil-apil gyud sila sa tigom sa mga Hudiyo para makakabig sila, para makatudlo sila nga ma-convert ning mga Hudiyo nga wa pa na-convert.
Pero mga Sabadista may patudloon ilang mga pastor mingon man nga adlaw kuno tos pagsimba sa mga Kristiyano. Dili oy, iuwar ko ninyo basa ng Biblia nga pagsimba tos mga Hudiyo nga mosulod lang pug apil ang mga apostol si Kristo aron makasangyaw sila. Pero wala gis lang maingon nga kining Jewish Sabbath ha, kining Sabat nato sa mga Hudiyo, Kristiyano siya nga pagsimba. Dili oy. Dili wala yung kay bersikulong makita na nga katong Sabat sa mga Hudiyo nga Saturday nga nanudlo ang mga apostol ug si Kristo nga nag-ingon sila nga ipadayon nato ni kay mao gihapon ni ang adlaw sa pagsimba nga Kristohanon. Wala oy. Wala. Girespeto lang to ni Kristo mao galanay mabasa sa katekism. Kaya Hudiyo mo po si Kristo. Pero wa siya maingon nga ipadayon ni. Kay kung moingon mo siya ipadayon ni, di magguba, di matuman tong gipasabot sa Salmo 132 versikulo 8. Katong pag-ingon, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Unsa may pasabot ana di ba adlaw sa pagkabanhaw kay ni bangon siya ni resurrect si Jesus di ba Domingo. Dayon sa pananawon po ni Juan sa pinadayag 1:10 kanang Via del Domingo diha Lord's Day ang tawag. Pero ang mga Sabadista kana bang giingon diha sa atong napulo kasugo nga kung dito kas Biblia giingon remember the Sabbath day. Unya kay giusab mo kung as Katolikos katekism remember the Lord's Day. Sila ra ba giingon nga ang Sabbath o Lord's Day maora na. Pero lahi lang sila hubad. Ang mga Sabadista, kung moingon galing Sabat, ang ila, focus lagi sila sa Saturday. Muna nga pagtawagan ng Lord's Day, moingon yung Saturday yapon na kung ayuhon ni mong tuon ng pinadayag 1:10 di mo na Saturday. Ayuhag tuon yun ang pinadayag 1:10 sa history sa Christianity. Di ba, Sunday ang ipasabot, anak? No, nga naman. Katong unsa akong argument ani nga kanang pinadayag 1:10 ang Lord's Day nga gipasabot na diha dili na siya Saturday, Sunday na. Ngano man kay pananaw na gipadayag diha ni Kristo sa Revelation nga mao nay katumanan kanang Sunday sa kantong Psalm 132 verse 8 nga pag-ingon bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Diba? Bangon, resurrection ang pasabot ana nga gitawag og pahulay. Unsa matong adlaw? Sunday, dili Saturday na banhaw ang Ginoo. So, kana ang gi-reveal dia sa Revelation. Sunday na. Aron matuman tong Psalm 132:8 nga pahulay kuno nga adlaw sa pagkabanhaw. Sunday na. Pinadayag 1:10. Unya punan pa sa history of the church kay si San Juan nga gasuwat anang Book of Revelation naa siya disipulo nga gihinganlan og Saint Ignatius of Antioch, ikatulong obispo sa Antioch, disciple na ni Saint John. Sa sulat ni Saint Ignatius, sa sulat ni Ignacio sa mga taga-Smyrnians. Siya gali ito i-describe po Catholic. Dayon sa sulat ni Ignacio, nabasa na nga kanang Lord's Day, Sunday. Walang ko kaandam diri clippings anak, no? Pero siguro ang ubang mga Sabadista nga nagtuon og history, church history sa 1st century, 2nd century, 3rd century, kabasa sila anak kung dili sila magpili-pili og basahon, no? Naagali na sa Wikipedia nga kana si Saint Ignatius of Antioch, San Ignacio, disipulo na ni San Juan. Naa sa suwat niya nga gitawag og Catholic ang church nga gitukod ni Kristo, naapod sa gisulat ni Ignacio nga gitawag niya Lord's Day ang Sunday. Na usapon na ka pasikaranan nato nga kanang Revelation 1:10 nga Lord's Day Sunday na. Ngano man kay mo corroborate na sa giasoy ni Ignacio. Kini si Ignacio, disipulo ni San Juan. Nga gasulat anang Book of Revelation. Sa to pa, masabot na to kung igamito na to atong panabot kaalam nga, Sunday gyud ay gipasabot ni John anang Book of Revelation kanang
pinadayag uno Diyos nga Lord's Day nga naman kay iyang disipulo mo'y nagsulti nga kanang Lord's Day diha Sunday. Di ba? Ayaw harago ninyo una-una mga igsoon. Kinsa may inyong tuhuan? Kining mga sabadista ron nga awahina, mga sakop ni Ellen White, nga igo orang gabasa sa Biblia then ga-interpret. Kunya, asa may imong pilion nga interpretation? O sa mga Katoliko nga didto gibase sa disipulo ni San Juan nga interpretation. Di ba? Ayaw haragog basa ang history. Si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, Obispong Katoliko, iyang giingon nga kanang Lord's Day sama ng pinadayag uno Diyos, Domingo. Unya, disipulo na ni San Juan kana si Ignacio. Unya, ang imong pilion nga interpretation katong kang Ellen White, awahira, 1863 ra nga grupo, mga sabadista, nga igo rang gabasa sa Biblia o ga-interpret. Nga walay koneksyon ni St. John. May kung magsinigurista ta, mas sigurista ang Katoliko kay ang gipili nga interpretation ang kang Ignacio nga disipulo ni San Juan. O asa man ka adto ka sa mga tao nga wa gani ka kakita og kadungog bisan sa hagaw na lang sa tingog ni San Juan, Apostol Juan. O ni Ignacio nga nakita agad niya harapan si San Juan kay iyagong teacher. Diba mga igsoon? O ano yung punto? So, balik ta sa Daniel 7:25. Pila naman ito ka minutos? Itong recording, 41 minutes na. Okay. Balikon ko ang Daniel 7:25. Nga nung dili Katoliko ang ipasabot ana, tungod kay wala gyud usba sa Katoliko ang moral law. Ang prueba, basahan ninyo ang kanang Catechism of the Catholic Church. Diba ang Catechism of the Catholic Church gatudlo og 10 Commandments. Na karon ang gipasabot lang sa mga sabadista nga giusab nga moral law kuno sa Katoliko kanang Sabat. Wala usba sa Katoliko ang moral essence sa Sabat. Unsa may moral essence sa Sabat nga sa usa ka semana adunay pagpahulay kay musimba. Wala ba na sa Katoliko? Wala dahing Domingo, gahin man ang adlaw alang sa pagsimba, moral man na. Di ba? Wala usbas Katoliko ang moral essence sa Sabat. Ang giusab ang pagpatunong lang. Kay kanang pagpatunong sa adlaw, dili lagi na moral. Dili na siya moral ang pagpatunong sa adlaw. Unsa may example kanang mga holidays, o itong mga pista, o di ba seremonyal na? Unya, labot pa nga nung seremonyal ng pagpatunong sa adlaw, kay wala hisguti diha sa balaod moral o unsa kang adlaw musugod og trabaho diha sa semana. Di ba? Wala giingon diha nga inigsugod inyong trabaho, kinahanglan unang adlaw semana gyud. Parang ang ikapito dili mailisdan. Sige lag sa torre. Wala man giingon ana pag-ingon sa Dios. Ang giingon sa Dios mahitungod sa Sabat, sa unom ka adlaw mo trabaho kamo, sa ikapito pahulay. Any day sa usa ka semana pwedeng mahimong 7th day kay nagdepende man na unsang adlaw ta musugod og trabaho. So kay ceremonial man ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho, ceremonial pod kung asa matunong na. Nganong Saturday ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo kay ang unang adlaw sa trabaho nila Domingo, unang adlaw semana way lali. So ilang 7th day Saturday. Pero karon kay ang common nga adlaw diin musugod tog trabaho di biya Domingo kay nga atong kalendaryo pula. Ambot og musugod bugang trabaho ana nga pula man na. Wa pud mag-ingon ng Ginoo lagi. Nga kinahanglan Domingo gyud kanunay ang unang adlaw sa trabaho. Wala. Unya ang gobyerno pod ipatahod. Unya ang giingon sa gobyerno ron nga first day of work na Lunes man. So, musugod tag Lunes og trabaho. So, kung ato yung gawi unang 7th day cycle, kay mo man ay reminder sa creation, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay, sugod tag Lunes, kay seremonya lagi ng pagpatunong unsang adlaw musugod og trabaho, kay wala isgutis na pulo kasugo. So, kay seremonya na, so, pwede lagi hapon ng Lunes. So, musugod tag Lunes og ihap, kay mo man ay first day of work nato ang ikapito
Saturday ba? No, ikaunom pa na. Kulang. Sunday ang mga imong 7th day. Muna sa Katikism 1166, ang Sunday nga Lord's Day, gitawag pong 7th day. Sa ito pa, new 7th day, ang unang adlaw simana nga Domingo. Kung ibasi nga musugod og trabaho sa Monday. So, ang Catholic interpretation, wa gyud ma-contradict. Kaya naman, kay kung Saturday ang imong interpretation gihapon, daghang mo contradict nga mga sitas Biblia. Kay naidili matuman sama atong Psalm 132:8 nga gitawag og pahulay ang adlaw sa pagkabanhaw, gipasabot. Di ba? Oh. Ya di man sila mo pahuwayan na kay ang ilang pahulay lang nasabtan katura mang 70 of the week nga Saturday. Nya katupong Book of Revelation nga Lord's Day na kung ayuhon na tugtuon kung ibase na to atong disipulo saksi, no? Tinuod nga saksi kay nagkatagid ni Apostol Juan kay iyang teacher. Kato si Ignacio mo ti matuod nga saksi dili nang mga saksi niyo ba, no? Anong mayuntag matuod nga saksi si Ignacio kay nakita gyud ni San Juan. Apostol Juan kay iyang teacher. Di ba? Mga igsoon. Kunya, iyon siya nga Sunday ng Lord's Day. Saan man na. Then sa Hebrehanon 4:8 po, naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Sa ang pagkatuman na kung magsige lang gyapon sa turi. Di ba? So, balik ko na to tong Daniel 7:25. Ang Daniel 7:25 dili gyud Katoliko maigo ngano kay wa gyud moral law di as napulo kasugo ang giusab sa Katoliko. Ang prueba na ang Katoliko nagtudlo og napulo kasugo. Kuha niyo ang punto? Kung doon na may giusab ang Katoliko diha, ang ceremonial essence lang ang giusab sa Katoliko kanang pagpatunong sa adlaw. Nya unsay kaligunan nga ang Sabat doon na gyud ceremonial essence nga pwedeng usabon, pwedeng i-abolish. Kay kung wala pa'y ceremonial element o essence ang Sabat, nganong giapil ni San Pablo sa paghisgot, pagpadayag unsa kaayo ang mga ceremonial essence of the law nga gitapos ni Kristo sa krus. Di ba nagingon siya inyong mga pista hasta gali ng kosher law, iyang gipasabot nga ayaw na mong tugot nga doon na pa'y magsaway ninyo mahitungod sa inyong kanon, di ba? Pasabot ana kosher law man. Sa to pa, apil po na sa gitapos ni Kristo sa krus kanang balaod sa kosher law, kanang dili ipakaon ng baboy kung sa pana diha. Kay ceremonial essence of the law lagi. Mga igso. Mao na. Unya gumingon mo nga ang gitapos diha, ang gitapos sa krus yearly Sabbats man. Ang yearly Sabbats na apil na sa pista. Pero nganong gihisgutan pa man gyud ang Sabat sa dapit na sa 17 o 16. Redundancy na kung ang gipasabot atong Sabat sa unahan nga landong kung mga pista to anong giusab? Anong kaduha hisguti? Redundancy na, di ba? Kanang gi-interpretation sa mga sabarista nga ang mga Sabbats ra kuno nga yearly ang gipasabot may gitapos ni Kristo sa krus sayop sila. Redundancy ang mahitabo kay kanang mga yearly Sabbats apil naman sa mga pistas mga Hudiyo nga gitapos ni Kristo sa krus. Mao na. So katong Sabat dito sa unahan nga gipasabot nga landong ag weekly na to. Kung pasabot ang Jewish Sabat ni Saturday landong. Ito pa, gitawag niya og landong ang Sabat sa mga Hudiyo. Therefore, conclusion, sakto ang Katoliko nga ang Sabat Juday, bisan ka ng weekly, na siya ay ceremonial essence. Kaya kung wala pa siya ceremonial essence, dili unta na hisgutan ni Pablo nga maapil sa ceremonial. Di ba timan sa tanang moral law, kanang napulo kasugo, only Sabat ang giapil ni Pablo sa paghisgot sa Colossians. That is a proof nga sakto ang gitudlo sa Katoliko nga ang Sabat naagid siya ceremonial essence. Ang ceremonial essence sa Sabat mao nang kung asa matunong ng unang adlaw sa trabaho, kung asa matunong ng ikapito.
Kay landong man tong una, kinahanglan ilisdan o fulfillment. Piras godan ng unsa may makita nga timaan nga kita nasakop sa giharian sa Dios. Sa daang kasabutan ng ilang paagi ana tulion ka. Di ba? Pero landong to shadow to nga entrance sa kingdom. Kaya naman, kay ang gipaabot nga entrance sa kingdom diri sa New Testament ang bautismo. Nada sa Colossians 2:11-12, ingon si St. Paul nga ang baptism of Christ o circumcision of Christ, baptism. So ito pa, ang fulfillment sa circumcision, baptism. So, dili na sabton nga kumo kay nausab violation of the law. No? Naay kausaban nga fulfillment. So mao po na, kanang giingon sa mga Sabadista nga from the Saturday Sabbath to the Sunday Lord's Day, violation of the law kuno na sayop sila. Sa Catholic exegesis, fulfillment na sa Sabat. Basagon mo katekism. Nga kanang transformation gikan sa Saturday Sabbath sa mga Hudiyo to the Lord's Day sa adlaw sa resurrection. Kana nga transformation katong ang dogmatic nga pagbalhin ana sa solemnity niya tong Council of Laodicea. Sa Catholic exegesis, fulfillment na sa Sabat. Pero kung mga Sabadista may pabasahon anang Council of Laodicea, pagguba sa Sabat, sayop sila. Si Kristo wala mo ani pagguba sa Sabat, kundi pagtuman na. Pero sayop lang lagi ang interpretation sa Sabadista. I hope nga pasayloon lang po. Sana pasayloon na si Ginoo kay wa man kasabot. Sa Catholic exegesis, kana nga transformation fulfillment. Ganong fulfillment ng Saturday to Sunday? Kay sa New Testament lagi, naipang transforma na kay landong tong karaan. Basta landong gani, ilisdan yun na. Kay karaan. Mo bitaw nga kanang pista kay gitapos mo to katong karaan. Muna ang mga pista los Katoliko, wala na to giapil tong karaan. Kung dunay mga pista los Katoliko, bag-o na. Kay ang mga ceremonial practices nga karaan, mo raman to'y walaon, kay panghudiyo raman to. Ilisdan ng Kristiyano. Ang mga pista na pod, bag-o na pod. Ang mga paring bag-o mo na bo'y maguna-una, gun siya itong iilis. Ipasabot na sa Hebrehanon City 12. No? Kung sa may giingon sa Hebrehanon City 12, kay ilisan ang pagkapare, ilisan o sabang balaod. Ang balaod ang pwede mailisdan, ceremonial essence. Dayon sa dugang pagyod sa akong nakatunan sa mga gipanudlo sa mga pare, mga obispo nga mga maayo kaayo manudlo og balaod. Ang pwedeng mausab kuno nga balaod, disciplinary, press anang kuan kanang balaod ron sa canon law gani nga celibacy. Kay ang celibacy sa panahon sa mga apostol optional. So optional gani na ay minyo nga pare na pwede dili. Bisan si Pedro minyo. Pero dili tanan kay minyo pasan ni Kristo dili minyo o kay optional man. Kung minyo ang ilang obispo kinahanglan usara. O sa ilang panahon sa optional pa. Pero later on sanglit ang tinuod nga iglesia pwede mahimog ecclesiastical law, canon law. Mo nang gibutang ng celibacy, mo nang mga pare ron i-require yun nga mag-celibacy. Yun dili mo po na kuan kanang pagtulunan siyawa kanang basta disiplinary. Lahi ito no, separate topic ng maghisgutag pagtulunan siyawa. Nindot kay na i-discuss na to. Sa una nituo ko sa atake sa Sabadista na og Iglesia ni Cristo. Di man ikatingala nga parehas og interpretation ng Sabadista o kanang Iglesia ni Cristo. Kaya naman, ang historya ng Iglesia ni Cristo, ang founder na si Felix Manalo. Unya kato si Felix Manalo, so wa pa to makatukod og Iglesia ni Cristo, niagi tog Sabadista. Mo na nga, di ang ubang teaching, gikopya ra po ni Felix Manalo sa Sabadista siya sa una. Prasa ang Santo Papa 666, asa mo na gikopya ni Felix Manalo, dito ramon mo na sa mga Sabadista. Kaya mo na ilang pagtulunan nga ang Santo Papa 666, si paritapik po na mga igsoon. So nakuha rin yung punto? Mga igsoon? So, unsa pa, no? Atong tiwaso ng Daniel 7:25.
So kung dili Katoliko di ay veritas ang gipasabot anang Daniel 7:25, kinsa may gipasabot ana? Now, ato sa atuon sa nato tong gisulti ni Pablo. Ingon si San Pablo nga, kung doon na gali magtudlo og mga pagtulunan nga wa na mo itudlo, ipatunglo. Bisan pagani kunog anghel magtudlo og supak sa ilang gitudlo o wala nila gitudlo, ayaw patuhoi. So may pasabot ni Paul ana, no? Sige abot pasabot ni San Pablo ana. Ang ipasabot ba ni San Pablo ana nga tanang Christian teaching mabasa gyud litra por litra sa Biblia? Walay development? Dili oy. Wa gyud mag-ingon si Pablo ana. Kay ang mga dili Katoliko kung musabot ana kay di man kuno mabasa ng magrosaryo sulod sa Biblia, kay wa may mabasa nga ang mga apostol na grosaryo, moingon din sila nga supak na sa gingon ni Pablo. Kay silang San Pablo sa una wala pa magrosaryo. Di na mo gipasabot ni Pablo mangingson. Ang gipasabot ni Pablo diha authority nga naa nila. Dili kay bawal ang development sa doctrine. Wala gyud mag-ingon si Pablo ana, bawal ang development of doctrine. Kay kung naghisgot pa si Pablo ang iya pang gipasabot anang Galacia 1:7-8 nga bawal ang development of doctrine, di nasayop og apil ang mga sabadista ano man kay gidawat nila kanang teaching na Trinity nga panahon sa mga apostol wala na nila nganlig Trinity. Awahin na nganlig Trinity ng pagtulunan na usa ka Dios sa tulo ka persona. Awahin na. Diba? Dili na sa Katoliko nila naawat. Gigamit sa mga obispo tong termino ni Tertullian nga iyang gitawag og Trinity ang usa ka Dios sa tulo ka persona. Ang pagtulunan nga usara ang Dios pero tulo ang persona gitawag man nag Trinity. Unya dito man na kana nga termino dito na gikuha sa gigamit ni Tertullian. Unya gigamit po na sa mga sabadista kay niuyon man sila ng Trinity. Nga panahon sa mga apostolo man nganlig Trinity. Dito pabisan gali ang mga sabadista na development of doctrine kay anong muuyon sila ng paggamit sa word na Trinity sa usa ka Dios sa tulo ka persona nga wala man na panahon sa mga apostol. Mura po na. Dili day tanang practice na kinahanglan yun gibuhat yun sa mga apostol nga kung wala nila gibuhat di po nato buhaton kay na may development sama na laging paghingalan og Trinity. Ang mga apostolo ang manggahingalag Trinity sa pagtulunan nga usa ka Dios sa tulo ka persona. So kung supak pa tinud-anay ang mga sabadista og development kay ilang supakon ang Katoliko sama anang development nga magrosaryo na wala pa man na panahon sa mga apostol. Sawayo na sa mga sabadista kay wala pa na panahon sa mga apostol. Sayop sila sa ilang pagsabot nga naman. Dili man taong gipasabot ni Pablo nga ang development diha nga maayo iyang gipasabot nga iyang gisaway. Di pa man siya magsaway kay bisan si Kristo nagtudlo og development o paglambo sa practices. Kung sa may bersikulo Juan 14:12 unsay giingon ni Kristo sa Juan 14:12? Kinsa tong buot mo sunod kanako mubuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ko sa akong amahan. Buot pasabot niya kinsa tong buot mahimong iyang tinun-an. Mabuhat siya iyang gibuhat katong iyang example. Kung nisupak pa si Kristo development kanang kalambuan, di niingon unta siya mubuhat sa akong gibuhat ra gyud. Og dili na siya mo palabaw pa niini kay og unsa toy akong example katura gyud ay nagdugangi. Dili kana mo'y giingon ni Kristo. Ang giingon ni Kristo, kinsa tong buot mo sunod nako, ubuhat sa akong gibuhat, ug mabuhat siya labaw pa niini. Sa to pa si Kristo mo alaw, musugot nga palabuan pa iyang gibuhat. Sa to pa wa magtudlo si Kristo nga kung sa tong iyang gipakita sa una, mora po to'y awaton. Si Kristo panigingnan, pero wa sa moingon nga ug unsa iyang nabuhat, mora po to'y atong sundon. Ano man, nag-ingon siya,
ang buhat mo sunod na kung buhat sa akong gibuhat o magbuhat sa labaw pa niini sa ato pasaktong Katoliko. Nga di dautan nga palabuan pa nato kay si Kristo gusto kalambuan. Kay kung di pa si Kristo gusto kalambuan, di mo ingon ta siya nga kinsa tong buhat himo akong tinun-an mubuhat sa akong gibuhat og kini ra gyud o ay na ninyo dugangi kay kung si akong ipakita mo ra to yawata og sa Jordan ko gibabunyagan Jordan ra ko ayaw mo dia suba ayaw mo dia sa banyo o sa asa pa ng suba diha sa Jordan ra gyud. Mag-iyon si Kristo ana. Kinsa tong buot mosunod na akong mabuhat sa akong gibuhat magbuhat sa labaw pa niini sa ato pa kung si Kristo nagtahod sa iyang inahan nga si Mama Mary mas palabuhan pa nato kay mo na gusto ni Kristo. O na kanang giingon nila nga sobra ra kayo ng pagtahod ni sa mga Katoliko ni Santa Maria na mo man ay gipasabot ni Kristo. Di ba? Ay kung ingna nga si Kristo wala magtahod sa iyang nanay, sa iyang ginikanan. So kung moingon ng mga dili Katoliko, apil na ang mga sabarista nga, matinahuron to si Kristo siyang inahan. So nagtahod si Kristo, nya unsay giingon ni Kristo, kinsa tong buot mosunod nako mobuhat sa akong gibuhat sama ng pagtahod sa inahan ug mobuhat sa labaw pa niini sa ato pa ko, pwede di palabuan nato tong pagtahod ni Kristo. Siyang inahan. Nakuha ninyo ang point? Kanang rosary, tinuod nga wala pa na sa panahon sa mga apostol, pero ang pangutana, sayop ba na, dautan ba na? Pagkanindot ana nga devotion, prayer, meditation, nga puros biblical pag yun ng mga matag misteryo na pag yun sulod sa Biblia. Development na, nga dili po dautan ng balik-balikon ng mga polo nga maayo. Ang didili nga balik-balikon katong samas gibuhat sa mga pagano nga magbalik-balik sa mga pulo nga vain repetitions itong kawang nga mga pagbalik-balik ng mga pulo nga way kapuslanan pero kanang rosaryo diha nga balik-balikon natong mga pulong di na kawang ayuha ra ninyo tan-aw ng mga wording sa rosaryo kanang mga wording sa rosaryo parehas gyud na atong balik-balik nga mga pulong sa Salmo 136 balik-balik sa mga pulong ilang sa wayo ng litania nga naara bay example ana kanang Psalm 136 balik-balik sa mga pulong nga ang pagbalik-balik sa mga pulong nga dunay kapuslanan maayo ang dili lang maayo balik-balikon katong samas gibuhat sa mga pagano mga pulong balik-balikon nga way kapuslanan pero kanang rosaryo na to mga pulong diha puros na naay kapuslanan walay kapuslanan ana kana lang pagbalik-balik sa pagkabulahan ni Santa Maria nga si Santa Maria Bulahan katubanan gali na sa Lucas 1:48 nga sukad karon ang tanang kaliwatan all generations shall call me blessed kinsa may nakahimo anang kanang yung dayag kayo nga nagtawag ni Santa Maria Bulahan di ba Katoliko kay gibalik-balik na diya sa rosaryo. Diba? Okay. Kuha ninyo. Ang pag-ingon ni Pablo nga kinsa itong magtudlo ninyo, magtudlo bisan pag-anghel sa mga pagtulunan nga wala mo itudlo, supak sa among gitudlo, ipatunglo. Dili bot pasabot ni Pablo diha nga tanan nilang gitudlo nasulat sa Biblia, wala wala maging si Pablo. Mo kontradik kung nas giingon ni Juan nga dili tanan nasulat. Mo kontradik na sa giingon ni San Juan nga dili tanan nasulat. Dili na ang gipasabot ni Pablo diha kay sila mga otoridad man sa pagpanudlo, gitagaan man sila authority sa Ginoo nga manudlo. Sa ato pa kinahanglan mutuotan nila. Kung naapata sa ilang panahon, ug sa ilang gitudlo, tuo kita, di kita magsupak-supak. O, kung kinsay naa sa authority, mutahod yun ta sa ilang mga gipanudlo, kay otorisado man sila. Ang wala nila gitudlo, o supak sa ilang gitudlo, di kita mutuwa na. Diba? Pero wala na magpasabot nga tanang tinuod, tanang mga insaktong pagtulunan,
natudlo nila litra por litra, no, wala. Di ka kaingon ana. Ngano man kay limited ang ug unsa toy na-reveal nila mura to ilang natudlo. Nya wa po nila ma-discuss tanan ang reality. Di ba? Sama anang kanang pagkatao ni Santa Maria. Natun-an ba nag-ayo sa mga apostol? Wala uy. Sa panahon sa mga apostol, walay record ya. Sa Acts of the Apostles, sa ilang panahon, there is no record nga ilang giistudyohan pag-ayo ang tibuok pagkatao sa inahan ni Kristo, nga si Santa Maria. Wala. So mao na nga natural lang kay kanagong mga dili Katoliko moingon na sila nga asa man na gitudlo sa mga apostol lang Immaculate Conception, Assumption of Mary. Unsa pa na diha kanang mga atong mga pagtuo ni Santa Maria nga wala pa gipadayag sa mga apostol litra por litra. Pero naalay mga bersikulo nga gigamit nato sa Katoliko sa pag-support ana. Pero wala pa gyud na panahon sa mga apostol. Kaya wala pa man nila matuki ang tibuok pagkatao ni Santa Maria. Nya karon kay kuan naman naglanglabay man ang daghang panahon na ano may Biblia, sige tang tuon, di makakaplag ta og dugang mga kamatuoran. Sabi na kay natuki na pag-ayo ron sa mga obispo ang pagkatao ni Santa Maria, mo nang mulutaw na dahi ng si Santa Maria tinuod yun dahi nga Immaculate Conception. Si Santa Maria ipasakar dahi sa langit. Nga naman, kinay babae diya sa Book of Revelation nga ipasabot ni si Santa Maria nga katong arka. Pinadayag na arka diya na kung sabton si Maria na kay nasa Book of Revelation chapter 12 verse 1 to 5 karang babae diya si Santa Maria kay mga anak ug batang lalaki nga magahari sa nasuran. So mao na nga ang mga obispo ron mo daghan siyang mga pronouncement sa konsilyo kay nakatuon na siyang maayo. Dili na gay na gisupak sa Katoliko ang gitudlo sa mga apostol kay ang mga apostol wala pa nag-ingon nga si Santa Maria Immaculate Conception, wala bitaw. Kay usa man na sa mga development sa doctrine. Kunya, naarabay bersikulo sa Biblia nga mahitabo gyud ang development of doctrine sa matuod nga iglesia ngano kay gitagna na sa Daniel 12:4 katong giingon diha nga moabot ang panahon nga ang kahibalo maglambo. Ang kahibalo maglambo sa pa mag-develop sa baaning technology, maglambo. Di ba? Ug maghisgot kay tag kahibalo na ay kahibalo sa kalibutannon o espirituhanon. Di ba? Daniel 12:4, ang kahibalo maglambo. Na wala diya giingon po nga ang kahibalo ra sa technology mo maglambo. Ang kahibalo may tungod sa spiritual o si tawag ana. Ang kahibalo may tungod sa Dios o sa pangtinuhuan dili maglambo. Wala giingon diya. Kung maglambo ang technology, mga kahibalo nga kalibutanon sama ng science, mulambo po ang kahibalo na ito may tungod sa atong pagtuo. So, murabag kulang sa scientific ning mga protestante nga pag-interpret sa Biblia. Kay pag-ingon gali sa mga obispo nga Immaculada Conception, si Santa Maria Reyna sa langit, kay wala mong kuno naisguti sa mga apostol. Moingon na sila nga, nisupak ang mga obispo sa gitudlo sa mga apostol kay wala pa magtudlo ang mga apostol. Ano sa ilang panahon, wala mo po moingon ang mga apostol nga nisupak sila na. Wala lang nila na maisguti. Kay wala pa man matuki sa ilang panahon. Basta gunana, nganong wala pa may kuan. Nganong wala pa may radyo o internet panahon sa mga apostol. Anong wala man sila magsangyaw sa pinaagig radyo o computer o internet. Kaya wala pa man sa ilang panahon. Yun na po. Nganong wala pa man sila muingon ng mga apostol sa una nga si Santa Maria Immaculate Conception, si Santa Maria Reyna sa langit. Kaya wala pa man nila matuki sa ilang panahon.
Ang Holy Spirit gag-guide sa simbahan. Panahon sa mga apostol o sa mga susunod o nagkadugay to sa science magdako na maglambo ng kahibalo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So, mo gali na proof nga kining Catholic Church mo gini ang giubanan sa Espiritu Santo kang niyang teaching galambo. Dili pareha sa ang mga Protestante nga gusto nila kadto yung tuwa sa una sa tupan naglikay silang kalambuan. Sila ra ba nga naglikay kalambuan, was lang kahibalo nga galambo po sila. Di ba? Take me. Watag ko yung example, kining mga iglesia ni Kristo. Di ba, masupak mo na sila sa mga development of doctrine sa Katoliko, sama ng Immaculate Conception, kanapong devotion, supak sila ng rosaryo. Daghang gisupakan nila, daghan pa kuno nang wala gibuhat sa mga apostol. Yawa sila kahibalo na sa ilang pag-atake sa mga development practices sa Katoliko, mga debosyon, sila po nabiya po sila development nga wala gana sa wayas Katoliko kana ning kanang ilang simbahan nga butangan nila og name tag Church of Christ. Hinana magud ang mga apostol sa una. Panahon sa mga apostol, wa pa sila kaugalingong simbahan. Ikatong simbahan nga ilang sudlan-sudlan simbahan patus mga sa karaang religion katong templo sa mga Hudiyo. Di manina. Nya walay record diri sa Biblia nga kanang balay alampuanan butangag nimtag yun nga Church of Christ. Wala. So, isa ng iglesia ni Kristo galambo. Kay wala pa man na panahon sa mga apostol lang butangan yun nimtag nga iglesia ni Kristo kanang simbahan wala. Diba? Ang mga simbahan sa Iglesia ni Kristo, maibawaan man mo kay butangan yung Iglesia ni Kristo. Ingon na nabugod ang mga apostol sa una, na nabugod sila simbahan kaugalingon. Sa ilang panahon, wapag sila simbahan, kay katong templo nga ilang sudlan, templo tos mga Hudiyo, sa daang relihiyon. No, magtigom-tigom gali sila, di ara sunod sa lawak, sa tupas sa balay ra. Kaya wapa sila kaugalingong simbahan. Nya karon kay naa naman tayo kaugaling ang mga simbahan sabton ba kay naglambo na ta, nasayop na ta. Hello. Nya mayon sila na sa pinadayag ayan niyog dugangi. Ito pa kana ra yung nasa Biblia was like hebalo nga ang dili padugangan kanang gisuwat diha sa Biblia. Ang dili padugangan kanang gisulat ni John diya sa Book of Revelation. Wa na dugangis Katoliko bisan pagtanaw ng Biblia ang Katoliko o kanang Biblia nga gipagdala-dala sa mga Protestante sa nang Revelation. Wa gyud na butangi gipun-an og daghang chapter. Parehas na gyud tag Biblia. Kawas lang sa Old Testament kay labaw magpito. Daan naman po ng labaw gyud pito ng Katoliko nya kanang Protestante gikuhaan man og pito. Si pare topic po na kung maghisgutaan ng Deuterocanonical nga gitawag sa mga Protestante ug Apokripa, napo tay topic ana. Kung kinsay tinuod nga nagdugang ana o nagkuha. Kay ang Katoliko moingon nga wala na dugangin ng Old Testament sa Katoliko kay mao gyud ay tinuod nga ihap gikuhaan na ni Martin Luther. Protestante may gakuha na kay supat niyang doktrina sama ng purgatorio. Dili kay Katoliko may kadugang. Ikuhaan hinoon sa mga dili Katoliko. Kay masupak sa ilang doktrina. Nya kung maghisgot og New Testament, parehas na tatanan wa gyud na dugangis Katoliko. Nya kung moingon sila, anong dugangan man yung rosaryo? Na wala man na gidugag sa Biblia ng rosaryo. Kanang mga pistas Katoliko o daghan pang mga debosyon sa Katoliko, wa na gidugang sa Biblia. Kaya ang Biblia, close na. Di na napadugangan. Wa na dugangis Katoliko. Pero ang ubang mga butang, wa na gipasabot nga dili pwede dugangan. Kanang debosyon, wala kiingon nga ang debosyon dili pwede dugangan. Ang bagong mga pista dili pwede dugangan. Dadi wala man na bawal sa Ginoo. Nga kung sabton gani nga ang tinuod nga simbahan makahimo og mga debosyon bisan pagdaghanon mga pista makahimo ano man agi anang authority niya sa binding and loosing ang inyong idili risyuta idili sa langit ang inyong itugot. So bisan pagdaghanon og ayos Katoliko ang pista kanang mga pag-ampo mga litania kanang litania guys Katoliko biblical na
Ang pattern na kanang Psalm 136. Ano ang balik-balik sa mga pulong, tubag-tubag. Mao na, kita niya. So nakuha na yung punto mga igsoon. No? Kanang development of doctrine sa Katoliko, mao na tinuod development of doctrine tungod kay naagyod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Niya kana pong nagsupak-supak og development, wa sila kahibalo nga sa ilang pagsupak sila pod nagdevelop. Di ba? Pagkadaghang development. Sample sa development nga naa sa Katoliko nga naa pod sa mga Protestante nga wala panahon sa mga apostol. Tagaan man ako example. Nari nga atong Biblia ron. Panahon sa mga apostol, wala sila ready-made nga New Testament. Kay katong Christian teaching ang gipanudlo ni Jesus, wa pa nila manulat. Wa pa nila masulat. Kung nagsulat sila, dili pa gyud parehas og tuig. Wala pa gyud ma-compile. Wala pa gyud madesisyon ni. Pila ka basahon ang New Testament. Ang gigamit sa mga apostol sa una nga ready-made nga scripture, ang Old Testament pa lang. Kay wala sila kanang humandaan nga gidesisyonan na nga mao ni atong New Testament. Sa ito pa, ang scripture o Bible panahon sa mga apostol, kato pa lang Old Testament. Kaya wa pa man sila yung New Testament. Di ba? Uwahin naman sila. Pagsugod ni Kristo sa iglesia, wa pa'y nasulat bisag usa ka buok ang mga apostol. Kay sa history nanulat sila murag diha na sa mga 40 AD, 50. Human na natukod ang iglesia na. Then wala pa gyud madesisyon kung say ibutang sa official list. Di ba? Kinsa may nag-decide sa official list sa New Testament, di ba ang mga successor na sa mga apostol, kaya wala man na mahitabo sa Council of Jerusalem. Di man usara ka council ang nahimo sa mga apostol nga na-record sa Biblia, katurang Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, wala pa sila nagdeklara unsay kanang pilay i-appeal sa listahan sa New Testament, wala. Nga kung atong tun-an ang history, daghan kaing sinulat ang mga Kristohanon, dili lang kanang 27. Nagalitoy Shepherds of Hermas, na Ididake, na pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos. Then ang mga obispo na mo'y naghas-has, mo'y nagpili, mo'y nag-decide. Pila ka libro ang ibutang sa New Testament. Katoliko mo'y nag-decide na. Kung wala pa'y authority ang mga obispo, ngano nituo ang mga Protestante? Iglesia ni Cristo, Sabadista, Baptist, nganong nituo sila nga 27 lang ang inspired o kanabang official list sa New Testament. Kinsa may gaingon ana mga obispong Katoliko, kay ang mga apostol wala pa na nila madesisyon sa ilang panahon. Kana ganit another argument, another evidence nga development nga gihimos Katoliko nga wala pa panahon sa mga apostol nga nagpahimulos ang mga dili Katoliko. Di ba? Kanang pag-ingon nga 27 books lang ang New Testament, kinsa may nagpahimulos ana, kinsa may nagtuo ana, dili lang kay Katoliko, hasta ang Protestante nituo ana, mga dili Katoliko nga nag-atake sa Katoliko, puros nituo 27 books lang ang New Testament. Di ba? Development. Naay development. Kanang atong mga Biblia ron nga gibutangan nag chapter of verses, numero. Murag libros balaod ba nga naay mga numero. Aron sa iyong tun-an, aron sa iyong matultulan. Panahon sa mga apostoles katong ilang scripture nga katong old, wa gyud na butangin nila og numero o chapter of verses. Kinsa may gabutang og chapter of verses? Mga Katoliko, basahan ninyo nagay na sa libro ni Bradshaw Fernandez. Kinsay gabutang og chapter of verses. Ang mga apostol wala na ila butang, wa pa sila kahuna-huna na. Ang mga obispo nakahuna-huna na. Then ilang gibutangan kung sayo pa nang magdugang-dugang sa ubang mga butang. Yang nganong nisunod po ang mga dili Katoliko nga nigamit og Biblia nga gibutangan og chapter of verses Katoliko. Sa ato pa nagamit day sila og Biblia nga gidevelop sa Katoliko.
Kaya ang mga apostol sa ilang panahon, wa gali sila humandaan nga Biblia nga na ay old ug new. Kaya wa palagi ma-compile tong new nila. Panahon sa mga apostol. Ito pa, wala pa kung istiktuhon yun mo ng word nga Bible, wa pa Bible panahon sa mga apostol. Ano man, kay kung mayong itag Bible, unsa man ang duha na, but pasabot anang Bible, duha ka testament giusa. Gon, mayong kag duha. So mo nang duha diya, new old ug new. Mo na Bible. Old book ug new book. Old ug New Testament. Giduha mo ng Bible. So kung istiktuhon yun ang word nga Bible, o pag-i-Bible panahon sa mga apostol. Katong scripture sa Old Testament, pwede tawag lang na ito kasulatan. Old Testament scripture. Kaya kung when we say Bible, istiktuhon, old ug new man na. Panahon sa mga apostol, wa pa man sila ready-made New Testament. So, ang ilang na ila pa, Old Testament scripture. Kaya wala pa may ready-made nga New Testament scripture. Nakuha niyo yung point? Kaya kanus amang gutan nakabato ng official yun nga list nga moingon tag 27 books sa New Testament sa Council of Rome 381 AD. Then gipang-affirm na sa mga later councils sa church. Sa mga itong Council of Hippo 393, Council of Carthage 397 AD. Kinukuha niyo yung point mga insun. Iwa pag yun ako matubag tong inina, pila na mata ka minutos. 1 hour of 20 minutes muundang na ta. Nindot pa kayo tag ipadayon pero di man gyud ay madala na to sa kauras no. Kay daghan pa nga puot na kong tukion nga objection. Wa pag na ko masumpay itong kinsa man gi katumanan anang Daniel 7:25 kung dili katoliko ang gipasabot ana. Now, sumala sa mga authorities na to. Ako po, correct me if I'm wrong, wala ay dogmatic interpretation anang Daniel 7:25. Naalay mga kanang gitawag o kanang mga contribution sa mga nagtuon sa Biblia. Now, naay interpretation. By the way, kung mangutana mo, ang mga apostol, doon na ba sila interpretation ng Daniel 7:25? Isan pag ayun yung magtanaw ng New Testament. Wag yoy, bisag usa ka buok apostol nag-ingon nga naa say interpretation ana kinsay gipasabot na ng Daniel 7:25 na mismo gali ang mga apostol silent. Di ba? Mangutana ko ang mga dili katoliko nga Bible alone. Kinsang apostolesa ni Kristo ang nag-interpret, dunay interpretation anang Daniel 7:25 nga kinsay gipasabot ana. Wala. Ako kabasa, basog na sila, gusto ko masayon. Silent ang mga apostol ana. Here comes kining mga sabadista, yanuhon na nila interpret na. Katoliko gani nga matuod yun nga iglesia kay mao gyud nasumpay sa mga apostol. Wala gali siya dogmatic yun interpretation na. Naalay mga espekulasyon, mga kanang gitawag mga contribution sa mga scholar. Pero ambot og gitawag ba nag-dogmatic dili ko sigurado, wala kulang pa kog basa. Okay. Ibutang na lang nato nga naay mga interpretation sa mga magtutuon nga katoliko. Akong i-share ninyo. Naay interpretation nga kanang Daniel 7:25 nga tinuod yun nga gausab sa balaod moral sa Dios ang lagmit maigo ana mga political leaders. Kaya kana klaro gyud. Tigaan mo na ako example. Kato si Hari Antioco Epiphanes. Panahon pa to sa Jewish, wala pa ang Christianity. Panahon pa nga dako pa kayo ang naghari nga relihiyon sa katupang Jewish religion, tung tinuho ang Hudeo. Naatoy na mabasa sa Book of Maccabeo, historical ng Book of Maccabees. Naatoy hari nga gitawag og Antioco Epiphanes, usa na ka political leader nga dili gusto og
Ten Commandments, dili gusto og mga pagtulunan sa Dios. Kay naay gusto niya paganismo. Buot pasabot, di siya musunod sa katong tinuhuan sa mga Hudiyo nga naay napulo kasugo, nga naay sabat, sa pato katong naay kosher law. Kay gidili man sa Jewish religion ng kosher kanang mga baboy isang wala himbis applicable pa man na. Sa ato pa, buot pasabot, si Antioco Epiphanes gusto niya paganismo. Sa ato pa, masabot nga siya ang gitumong anang mag-ilis sa balaod sa Dios. Kay ang gusto niya iimpusar katumang paganismo. Di siya motuo atong Ten Commandments kay Judaism man to. Itong mga pistas mga Hudiyo, katong ilang sabat, dili gusto na sundo ni Hari Epiphanes. Kay paganismo yang gusto sa to pa katong existing na nga balaod sa Dios nga gitudlo sa tinuang Hudiyo, iyang ilisdan, iyang giusab sa iyang imperyo. Ayaw mo tuwa na kay kining paganismo may akong gusto. Di siya mo tuwa ng ang simbahon mao ra gyud ang tinuod nga Dios. Ito pa, di siya mo tahod anang sabat sa Judaism. Di siya mo sunod anang kay gusto lagi niya paganismo sa to ba giusab niya ang mga practices, ang mga balaod kay ang gusto niya ipasunod katong iyang paganismo. Mao na, political leader ang gigawa na. Then, sa atong panahon po doon, na ay mga anggid-anggid anak, mga mirror anak. Kanang mga politiko, nga labi na kanang na pagka-atheist, magpaaron-aron nga Kristiyano kuno kay musimba, pero ang ilang mga binuhatan, wala. Bisan nagali mga politiko may ani inignay magsisyon niya sa Senado sa Congress nga kanang ang simbahan gusto tumano ng balaod sa Dios pero di sila mosunod kasi nang kanang abortion karo man na ang gitudlo man sa mga moral teachers mga obispo nga bawal ginari naapoy mga politiko nga mingon nga okay ra ng abortion dili po noon sa atuanon sa uban na no. Kasi nang pahawal ang divorce. Yan na po ubang mga politiko nga mag-support anang divorce. Kanang mga politiko ha ang maanggid-anggid anang Daniel 7:25. Kanabang dili mo sunod sa moral law sa Dios nga gitudlo sa church, sa simbahan. Mo'y gipang igo ana ng Daniel 7:25. Dili katoliko ang giigo ana kay ang katoliko gatudlo og Ten Commandments. Gatudlo po og sabat, pero ang sabat na nga fulfillment, ang Lord's Day Sunday. Pero ang terminology yun sa Christianity, dili sabat ang tawag Lord's Day. Ang history man gud nganong na change yun ang term niya sa history to separate between sa Judaism group o Christianity. Ang mga Kristiyano gud atong mga 1st, 2nd, 3rd century gusto sila nga malahi atong mga Hudiyo nga wala modawat sa Christianity. Katong mga Hudiyo nga modawat sa Christianity, padayon sila atong Jewish Sabbath nga Saturday. Una nga ang mga Christians moingon nga magpaklaro ta nga lahi ta di ta parehas nila kay kita ni dawat ni Kristo sila wa man modawat. So kanang Sabbath atong i-term ana Lord's Day. Kay Domingo naman ni ngato adlaw sa pagkabanhaw nya kanang ilang gipadayon man tong shadow tong Saturday. So mao na ang nahitabo. Nganong makakita mo ron sa Catechism, debe ka ng mga kanang formula gali sa Ten Commandments. Nganong ang Katoliko moingon naman nga remember the Lord's Day. Instead nga remember the Sabbath day. Pero kung imo ngayon na ang moral essence ana mao ra biya na. Kay katong Sabbath sa mga Hudiyo na amantoy moral. Diba kanang adlaw mo simba ka o moral man na. Kana pong Lord's Day, naman po na yung moral. Kana din musimba ta sa Diyos, moral man na. Diba? So, maura na kung sabton. Lahi lang terminong gigamit. Agi sa kalainan po sa gitumong, sa practice. Buha ninyo ang point. Mura na siya variant word for Christians. Lord's Day. Kay, kung gamiton tong word, termino nga Sabat,
maalaan man nga Saturday Sabbath. Maalaan man. Okay, mao man gunay naandan basta Saturday Sabbath yun ang tawag. Oh. So para mapalahi ang Christian worship nga matunog og Sunday mo nang gilainan og term nga Lord's Day. Ug naa na sa history, fulfillment of the Sabbath matud pas katikisan. Na? So ayuhan ninyo tuon mga igsuon. Alang sa Katoliko ang Saturday to Sunday transformation, fulfillment of the Sabbath. Pero kung adto kas mga Sabadista para nila pagguba kuno na sa Sabbath, dili na mao mga igsoon. Pagguba kuno sa Sabbath ang transformation no. Para sa nasa kung pagano ka nahimong Kristiyano, gikan sa pagkapagano nimo na nahimo kang Kristiyano, transformation ang tawag ana. Dili na siya pagguba sa kamatuoran. O po na sa from the Saturday Sabbath to the Lord's Day Sunday, transformation na sa moral law ng Sabbath. Unya duha ni ka kuan Sabbath nga atong sa diri kanang ipatunong na to og kanang adlaw na usa mo gahintag adlaw alang sa pagsimba mo na weekly Sabbath or weekly Lord's Day yung tawag ana. Pero ang gitumong ana nga sa eschatology sa langit pagsimba na sa Dios dito. Kanang gitawag ana kana nga Sabbath kana nga pagsimba sa Ginoo kanang galing sa Isaiah 66 nga gamiton sa mga Sabadista nga sa bagong langit ug bagong yuta na gyapoy Sabbath. Ang termino nga gigamit karaan kay aron kay Hudiyo man tong pagkasulata. Pero ang interpretation ana sa New Testament kanang simba sa langit dili na parehas na bagoy sa langit na bagoy Lunes, Martes, Miyerkules dito. Ito din wala gyud nang gihulagway sa langit nga naa pa nang mo gabi mo then mo adlaw then mo ihap kag adlaw ana then ikapito adlaw ipapahula dili uy. Ang Sabat dito sa langit dili na inana kuha na siya kanang kana nga pahulay eternal na kanang murag kay ang atong buhaton dito sa Ginoo worship regular focus mo sa Ginoo worship mo nang Sabat gipasabot ya worship moral essence of the law mo bitaw nang gitawag ng Sabat og everlasting covenant ang gipasabot iya ang iyang moral essence. Ang moral essence sa Sabat nga magsimba ta sa Dios eternal na kay bisan sa una kinahanglan mo simba sa Ginoo sa Christianity simba gyapos Ginoo sa langit simba gyapos Ginoo mao na nga kanang Sabat gitawag eternal covenant. Ang iyang moral essence mao eternal dili usbon kay sige gitag simba sa Ginoo. Ang giusab lang sa Katoliko ang iyang ceremonial essence sa Sabat katong kung asa na to na kung siyang adlaw na to na sa ulogon kanang special nga adlaw sa pagsimba. Murag kulang pa ang akong explanation. Bisag taas na gali kayo to, pila na ka minutos? 1 hour and 32 minutes. Taas na kayo. Unya sa akong reflection, murag wa pa ko katunga. Kay daghang kayo actually objection sa mga Sabadista, no? Apil gali ay noon sa uban na lang pod. Mura mag-imbis akong title ani Daniel City 25 pero naghisgot naman po kog uban biglang nasaksak sinagol na pero puhon ang wa na ko matuki karo puhon ang wa na ko matuki akong ipangayo sa Ginoo nga matuki parang itong uban pang mga objection sa mga Sabadista ato matuki na mga igsoon. So hangtod sa sunod na katong exposition nga paghimuon. Okay? Kini si Veritas. By the way, kung gusto mo support aning atong mission, namon ko gibutang diya sa description ang akong ngalan ng akong numero sa cellphone. Na kanang numero sa cellphone nako mao ra po na akong GCash no kung doon na mo donation so sa aning ministry okay para nako para sa akong mission okay kung buot mo mutabang nako
ani na mo ni akong kuha na sa screen akong GCash. Okay. So kana kung inyong paminaw angay ni tabangan ni nga kining activism ni Veritas, no? Kining akong contribution sa atong simbahan. Okay, hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. God bless us all. Okay. Bye-bye.